sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lovely. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, hindi tayo pwede. Lahat ay parang lumabo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mukining sa kababay nga taga Santa Maria Davao Occidental nga tumatatampo nagdasingan nga Lovely. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Makigbuwag na ka nako? O, lovely. Buwag na ta. Nakasabray ko ni mo, Gio, nga imo mang kubuwagan. Huwag makisa na ako, lovely. Unya nga nang imo mang kubuwagan. Gusto lang ko nga mo-focus ng pagskwela. Oh. Mao nga sorry kayo nga makigbuwag ko nimo. Hilaot nga makasabot ka na ako. Okay raw eh. Wala problema. Bisag buwag na ta. Friend lagi hapon ta, ha? Oo ba? Buwag na day mo atong Gio. Nga permi man itong maghatod-hatod ni mo. O, Nay. Unya, wa ka sakit eh. Okay raman, Nay. Kay maayo raman sa nga mong panagbuwag. Hinoon, bata pa man sad ka. Ang maayo gani unta ni mong buhaton. Focus lang unta kasi imong pag-eskwela. Ayaw saan ang uyab-uyab. Maogi na mahitabo, Nay. Mufocus ako sa akong pag-eskwela, Nay. Nay, ato na ko ha. Naanang motor nga ako sakyan, niabot na. Ang imong baon, basig bapyaan ni mo. Hindi na sa akong bag, Nay. Ato na ko, Nay. Nahala, sige. Pag-amping, ha? Day, Lavi, nadugay lagi ka. Dugay king naabot ang akong sundo, Day, uy. Mao di ay. Day, nakoy ask ni mo ba? Unsa man na, Day? Tinuod day nga buwag na mo ni Gio? O, Day, Joy. Uy, ang ano man. Dili sa ganahan nga may istorbo siya siyang pag-eskwela, Day. Unya, wa ka sakiti day nga nagbuwag mo. Okay raman, Day. Mayo raman sad ko na nga mong panagbuwag. Sige lang, day. Kinaon niya ko ireto ni mo. Ha? Ay, salamat. Humanagid taon ko sa akong gibuhat. Assignment. Makatuog na gid ko. Uy, si Joy maning nanawag. Sakit tuyo, ani ay. Hello, Day. Dili ka busy? Dili man, Day. Paingon naman gani ko matog. Unya ra ka tugo eh. Nga naman, Kadong kong giingon ni mo ba? Nga akong igaagaw, nga akong ireto ni mo. kinsa man ko na igagawa ni mo ba? Kuan day, Dennis iyang name. Ako siyang patsato ni mo ha. Unya, ipaati ka ang magkaila mo. Ikaw, bahala ka. Di any friend request na ko nga Dennis ang name. Mauna tingali ni igagaw ni Joy. Ako ni confirm bi. Kumusta? Okay na. Ikaw tong girito ni Joy nako? Kagwapa ang lini mo, lovely. Kagwapo ining tawhana, uy. Dili pa ka ko ilaron lang ini.
Recorded by X Thunder Gaming. Uy, wanambot ka mutingog diha, lovely. Akoan, may gihuna-huna lang ko. Okay ra nimo nga magigamiga ko nimo, love. Okay ra, uy. Unya, kumusta naman mo sa kay agaw day? Gwapo man po kaayo may agaw day, uy. Parison ka ayaw mo day, uy. Kay gwapa man sad ka. Ikaw, gid day. Ha? Makikita ka na ako? Oh, lovely. Gusto ko nga makakita nimo sa personal. Kung gusto ko nga buwan sa inyo dapit. Sige. Ari lang. I love you, lovely. Dennis. Sa una pa unta nina akong isulti nimo. Katong sige tag video call ba? Nga lovely ka. Unya. Nganong wa man na nimo isulti na ako? Gusto mo gud nako nga personal na ko isulti nimo nga lovely ka. Lovely. May chance ka ko nimo. Matugan lang ko nimo tinuod ha. Ganahan sa ko nimo, Dennis. Ha? Kung mauna, kita na. Oh, Dennis. Ako na kang gisugot. Salamat kayo, lovely nga. Imo na kong gisugot. Mao ba? Uyab na di mo sa kay agaw day? Oh, day. Lipoy kay ko day nga nagkauyab sa kay agaw. Ha? Nga naman, day? Kay ganahan man ko nga kamo kini magkatayon. Kay parehas man mo nga mga hitsuraan. Ikaw, gid, day? Dennis, ngano nakikpanuroy man ka na ko din ni Daplin sa dagat? Naamod ko isulti nimo. Unsa man na? Basin og malaing gina ko ba? Unsa lagi na? Sulti na. Lovely. Mo balhin ako sa eskwela. Ha? Mao na, love. Asa man sa kamaskwela? Gusto nilang mama ug papa nga adto ko sa malungon mo eskwela. Uy, palayo na gud nimo. Lagi. Mao bitaw nananghid ko nimo kay dugay na kita makita ini. Kay mabisi naman ko sa kong pag-eskwela. Sige lang. Tawagin lang unya ko kung may time ka. Oh, love. Amping ba din niya? Basi mong uyab kag lain kung malayo na ko nimo. Dili na mahitabo, uy. Ikaw, pag amping sa dito, ayaw pang itaglain, ha? Mangitagid kog lain nga. Gwapa kini akong uyab. Bantay bitaw, ha? O lagi. Promise na ako nimo. Pag-aksas ako nimo. Kay dugay pa tayo ni magkita. Mingawan ko nimo, love. Ako sad. Mingawon ko nimo, Dennis. I love you, lovely. I love you too, Dennis. Ay, mao di ay nga goal kinang naong nimo. Kinalayo na day si Gaudanis nimo. Maulagi day, uy. Ay, sige lang day, uy. Agonta-agonta lang sa agot. Kay humaniya eskwela, magkita naman sa mag-usab. Kumusta naman ka diha? Niya, busy ka sa pag-eskwela, eh. Wa kami ngawan ako? Gibingaw, eh. Pero, agwanta lang. Lovely, manawag lang ko niya ko nimo, ha? Kung di na ko busy. Oh. Bye-bye na. Naunsa naman is Dennis? Dili naman mo reply sa akong mga chat. Akong tawagan, Bi. Sa buta si panawag, eh.
Naibong ra gani ko kung ngano di na ka mo reply sa akong mga message nimo. Busy lagi kay ko. Di pa ka makasabot. Dennis, Ikaw na lagi masabot, anak, day. Kay college na pa imong uyab. maulagi dayo uy. Saon. Dili man gid malikayan nga mingaon kong Dennis good. So, wala na siya tawag, day. Kanang way klase ba? Aram hatagan kaniya og time. Gabiin na. So ayan na magtawag si Dennis Bay. Kaya basig free na siya rong orasa. Oh. Di man chat si Dennis na ako. Magbuwag na ta, lovely. Dili na nako kaya nga magpakaroon ingno nimo. Naan ako'y laing uyab. Sorry kaayo. Ug salamat sa mga buwan nga nagkauban ta. Ang pingi imong kaugalingon. Naunsa Nahanay lang yung uyab si Dennis, Nay. Nagsige pa kag pulaw anang tawhana. Unya, dili man ay gihapon mo magtugay. Sakit kayo nga akong dugan, Nay. Ay, niresulta na ka. Kay busalig ka manggod dayon. Kalimti ng tawhana, oy. Og focus imong pag-eskwela. Nay. kapuwagot na nimong mata, day. Napuling ko, Day. Di ko mo tuo, uy. Naghila ka, uy. Day, Joy. Uy, tug-ani ragod ko. Nagbuwag na day mo ni Agaw Dennis, day. Nganong naibaw man ka? Nagmay day mo gud bagong babae si Gaw Dennis, day. Gamayon nga babae niya. Sa eskwelahan niya ang background. Mauna to bago niyang uyab, Day. Day, sorry ka ayo ha. O ako magtuo nga. Makahimo ba di pag binuang ni mong akong igagaw? Okay na, Day, uy. Maka-move on ra ko ini. Pilit nating iniwasan kahit di siguro. Ang tinuod, gisakitan ko sa nahitabo namon ni Dennis. Kay love kaayo na ako siya. Pero wa ko'y mahimo. Eh dili naman ako ang iyang kalipay. Kanimo, Dennis, kung namati ka man karon. Manghinaot ko nga malipayon ka sa babae nga imong gipuli nako. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Lovely nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga naguluhan, hindi tayo pwede. Hindi tayo po. Ang mga kaagi gibahatan no sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kapit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kapit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamitaw.